Nahimong dakong lanaw ang hapit ng lugar sa barangay Nagbualaw sa lungsod sa Basay sa Negros Oriental tungod sa pagbaha kagayang buntag. Tungod niini, galisod ang mga sakyanan nga misubay sa National Highway sa barangay tungod sa halapad nga pagbaha. Sa video ni Ana May Ferolino, dayag kaayo ang mga dapit nga apektado sa pagbaha. Apektado ang kahumayan ug ang Basay Elementary School nga gibahaan usab. Tungod niini, kanselado ang klase karong adlaw. Matud sa Basay Municipal Police Station, nga igo-igo ang gikusgon sa uwan kagabi, apan nibundak ang pusog nga uwan sa bukirang dapit nga mo'y hinungdan sa pagbaha. Walay gikataho nga naangol o kaha nakalas sa halapad nga pagbaha. Samtang nakalitan usab ang mga mulupyo sa barangay Bunawon sa lungsod sa Siaton sa haguros sa tubig kagabi. Gihulagway sa video uploader nga si Giselle Paharon nga kusog ang pagbundak sa uwan. Gibaha ang ilang agianan tungod sa pagpanugdog ug kilat. Matod sa Pag-asa, pagpanugdog ug kilat ang hinungdan sa pagbundak sa uwan.